Sa matag baranggay, adunay bata nga nagkinahanglan og pagkaon. Senior citizen nga naghulat og tambal, ug pamilya nga nangandoy og tabang. Sa pahgadian, dili na kinahanglan maghulat, kay ang serbisyo mismo ang moduol sa katawhan. Sa kapin, katloan ka, baranggay sa syudad. Daghang katawhan ng nabati'g kalipay. Tungod sa Lsam nga matinud-anong nag-alagad. Libre nga serbisyo nga kinasingkasing gihatag. Gipangulohan ni First Lady Ilang-Ilang Fernandez-Co. Kauban si Sam Tyra sa matag pagbisita. Analyn, Caryaga, Samantha, Illanz-Co. Ug mga personnel sa city government nga andam, moserbisyo. Hindi kailangang lumayo, hindi kailangang maghintay, kay ang serbisyo sa gobyerno mismo'y moduol sa inyong balay. Lsam, serbisyo nga adunay kasingkasing, naghatag paglaom sa matag pamilya. Libreng tambal, bugas ug pag-atiman, handog para sa bawat mamamayan. Lsam, serbisyo para sa masa, pagmamahal na tunay at walang kapalit. From City Hall straight to your home, sa pagadian you are not alone. Adunay feeding programa lang sa kabataan, medical check-up ug libreng tambal. Bugas nga ihatag sa mga panimalay, ug suporta sa labing nanginahanglan. Wheelchair, walker, crutches ug cane, quad cane, alang sa lisod ng mulakaw. Mga senior citizen nga dili na makaatog, giduaw sa balay aron mahatagan og tabang. Na ay luha nga mihulog sa kalipay, sa dihang wheelchair ilang nadawat. Na ay inahan nga wala gayud magdaho, mabugas ug tambal, muabot sa ilang balay. Lsam, serbisyo nga adunay kasingkasing, naghatag paglaom sa matag pamilya. Libreng tambal, bugas ug pag-atiman, handog para sa bawat mamamayan. Lsam, serbisyo para sa masa, pagmamahal na tunay at walang kapalit. From City Hall straight to your home, sa pagadian you are not alone. Dili lang medical, dili lang tambal, na ay panginabuhian nga mahimong pagsugod. Mga manok ihatag sa mga pamilya, aron adunay income ug pagkaon sa umaabot. Balas ug graba alang sa kadalanan, sa mga lugar nga wala pa maongkretuhan. Small acts of help can change a life, giving people hope to rise and survive. Barangay to barangay, House to house, walang pinipili, walang iniiwan. serbisyo nga libre, paspasug episyente, para sa tanan, para sa katawhan. Wala sila magdahom nga sa ilang pultahan, ang asawa sa mayor personal nga moabot. Dala ang serbisyo, Dala ang paglao kauban ng mga personnel sa city government. nga andam mo tabang. Matud ni First Lady Ilang-Ilang Fernandez-Co, padayon ang misyon, walay undang ang serbisyo. tanang kalimanugupat ka, barangay maabot sa Lsam. Walay mabiyaan. Sa ako nakita, dili lang kinin-ordinaryong programa, kaysa matag wheelchair nga gihatag, adunay senior citizen na nakabati og kagawasan. Sa matag tambal ug bugas nga nadawat, adunay pamilya nga nabawasan ang kabalaka. Ug sa matag luha sa kalipay, adunay istorya sa paglaom nga dili nila malim. Lsam, serbisyo nga adunay kasingkasing, naghatag paglaom sa matag pamilya. Libreng tambal, bugas ug pag-atiman, handog para sa bawat mamamayan. Serbisyo para sa masa,
alam. Sa katawan sa pakadiya, Serbisyo para sa masa, walay mabiyaan. you are not alone. Lsam! Serbisyo para sa masa, Walay mabiyaan. you are not alone. Lsam. Gikan sa kasingkasing.